Dili babag ang disability, kakulangan o kapansanan sa atong pagkatao. Kung ang pamugas o panginabuhian na mao'y pagahisgutan, parehas na lang ni Ate Gaga nga usa ka all-around tindera sa dakbayan sa Ormoc. Walay imposibleng buluhaton alang kang Marilyn Marquez o Ate Gaga, 48 anyos, nagpuyo sa barangay RM Tan ug usa ka tindera sa merkado. Matud pa niya nga ang iyang pamilya, ilabi na ang iyang 6 anyos nga anak, mao'y gihimo niyang inspirasyon aron magpursige sa pag-ugmad bisan pa man sa hagit sa kinayahan tungod sa kakulangan sa mga parte sa iyang kamot ug tiil. Pamilya nako nga inigabot nako sa bayay nga nasiya makalipay nga inig abot nga musugad siya nako nga ay nanaday akong mama kanang unsa may nung dama di apan ana unsa pa man sudaan gatas. Thank you ma. Gikan pa ni adtong tuig 1990, nagsugod na si Marilyn sa pagpaninda. Hangtod karong may anak na siya. Alas 6 sa buntag, hangtod sa alas 7 sa gabi, makugihon nga motrabaho sa bisan unsang buluhaton nga may kalambigitan sa pagpaninda, sama sa mga utanon, mga lamas pangluto, ug snacks. Apan bisan pa man sa iyang kahimtang, wala daw niya gireklamo sa Ginoo ang iyang sitwasyon. Wala ka. Pasalamat ako nga gitakan ko niya kahayag sa kalibutan. Nagampok ako sa Ginoo. Nga angon ni Ani, wala ko siya mahaya. Kay iya man ko gihatak nga angon ni Ani. Nga sa akong pagkatao nga na disability ko, wa ko magmahay. Napasalamat ako niya. Nga iya ko gitakan kahayag. Tambag ni Ate Gaga sa mga isig katao nga mulihok og maningkamot sa kaugalingon aron makalutas sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon, ilabi na sa pagkaon. May anak ako nga malihok pa na sila para nako sa parehan ako ga milihok man ganing ko. Ako ganing naniguro ko ganing ko panginabuhi nga nakoy kapansanan sila pa ba nga dili. Sa bisan unsang kakulian, pagsalig sa kahitasan oy angay natong timanan. Nanukad gikan diri sa Merkado Publiko sa Ormoc City, kini si Saido Montero.